bunga ni sa akong nangka guys. Grabe ra baning nangka guys, arka humot ra ba ni? Tamis. Ting hinuga guys oh. Press na kayo guys, karon pa din ako giipo. Sige na gusto dang palitan eh. Mo ni bunga sang tinanom nga nangka guys. Kaipo na ko guys. Karon guys oh. Now guys, duta guys oh. Maraming tamis sa kayo guys. Tamis ni kaso hang nangka guys. Way makatupong na ng pagkatamis pag sabaw. Botngan guys. Pero karon guys, di ako karon sang kilid-kilid sang bakuran guys. Nag-focus akong nangka. Manay puno sang nangka kana na. Puno ana. Manay diha nagi kana ipo ang ipo. Morning bunga ha guys. Balik sa rin na 250 na mapalit guys oh. Na. Morning guys, ang abot tinanom ni nang nangka guys. Naka-harvest na gud ko guys. Salamat po sa Ginoo guys nga naka-harvest na ko. Hab na niyo guys karon ang ibalik ja. Yung iwaon ni na guys, hab na ni. Oops. Nindota ni guys, grabing tamisan ni nangka guys. Grabing tamisan ni nangka oh. Tamis ni kayo guys oh. Ha? Tamis gini kayo guys ang nangka guys. Katupong din ang nangka guys. Oni bios ang natad guys oh. Nagnangka guys ha. Matanda ko guys oh. Hop. Tamis kaayo kung nangka. Hop. Tamis kaayo. Botngan kayo kung nangka guys. Oh. Salay nangkang ingani guys ni sabaw. Tamis kayo guys. Monis probinsyanong manginhasay guys. Karon manginhas ko ron guys, mga kusang amigo guys. Manginhas mi guys. Balik na po na mo guys. Ano naman punta to sa tingkad. Manuhay ko. Guys, anong gidag ng kadari guys. Yan po kadari guys, di bala sang kubo. Ni abot sang nangka guys ang tinanom. May gyud ni man kay makaagi. Makauntot.